tricycle driver gripusin patay sa nagsakay og motorsiklo. Kapin sa usa ka milyon ka peso sa gidili nga drugas nasakmit sa usa ka raid sa kapulisan. Higimo og paltik nga arma sa Danao, giraid, trabahador nadakpan. Mga hulagway sa mga wanted sa dakbayan sa Sugbo, gipakatap sa kapulisan. Mga nag-ambush ni Archibald, binuhatan sa mga highly trained lamang sama sa mga pulis ug sundalo. Ako sa Subo, Kabisayan ug suban pang mga dapit gamabot ning atong turmanon. Ako si Frank Balilongchul. Diha tud na mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Kugot nga gibantayan karon ang bugtong survivor sa pagpamanhig kang Atty. Noel Archibald ug mga kaubanan dito sa lungsod sa Dalagete niadtong Martes sa hapon. Gingong usa sa mga tawo nga kadudahan ug lihok samtang nag-hearing sa korte dito sa Dumaguete, gihulagway niini aron mahimo ang usa ka artist sketch sa usa sa mga suspect. Andrea Patenya, Tugin Limi. Ang nag-inusarang survivor sa Dalaguete ambush nga si Paulo Cortez maoy usa sa gisaligan sa kapulisan nga makahatag og importanteng impormasyon sa pagpamanhig ni adtong Martes. 24 oras nga binantayan si Cortez sa mga pulis sa Tambalanan. Sa inisyal nga impormasyon nga gihatag ni ini, aduna siya na matikdang lalaki nga kadudahan og lihok og kanunay nga naniid kanila samtang nag-hearing pa sa korte sa Dumaguete si Attorney Noel Archibald apan kini gibaliwara nila. Gihimuan na karon og artist sketch ang lalaki base sa paghulagway ni Cortez. Gisusi na sab kun aduna bay CCTV cameras ang korte sa Dumaguete aron matandi sa maong sketch. Nagpasabot kini nga nasayod ang mga suspitsado sa mga lakaw ni Archibald ni atong adlawa ug planado ang krimen. This is very high profile case. This suspect is Dumaguete nga courtroom. Pasensya na muna, dili na ko makuano, pasensya na kuano. Sir, apil ang porte. This is well planned ang ilang kuan, very well planned ang ilang pag-ambush. Gipaubos na sa trajectory examination ug gimarkahan na niining mga puti nga arrows kining Ford Escape nga SUV nga gisakyan nila ni Attorney Noel Archibald sa dihan giambush sila sa lungsod sa Dalaguete ni adtong niaging Martes. Tungod kay pulos mga exit points sa mga bala ang nasigpatan dinhi sa tuo nga bahin sa maong sakyanan, nagpasabot kini nga anaa sa wala nga bahin ang mga gunmen atol sa ilang pagpangrakrak. Apan ang makapakugang mao kining nadiskubrihan karon sa kapulisan san diin ilang nakit-an kining pulong nga dead nga gisuwat sa tuong bahin sa hood sa maong sakyanan pinaagi sa abog nga nagtipunog. Ang Criminal Investigation and Detection Management Group 7 mao'y unang nakabantay sa pulong nga dead sa hood sa sakyanan. Dako ang posibilidad nga gisuwat kini dihang gipark ang sakyanan sa ilang gibinlan sa lungsod sa Santander sa wapa sila misakay og barko padung sa Dumaguete. Makigalayon karon ang CIDG sa PNP Crime Laboratory sa pagsusi kung kinsa ang misuwat sa maong pung. Apil pod sa atong investigation is to conduct interview dito sa mga kung asa nila gibilin, basig na sila na nakitaan nga tao nga ni suwat ba na tapos ni board ba ani nga mga sakinan nga kuan nga ni ani ambush kang attorney. Kun matino nga ang misuwat adunay kalabutan sa krimen, nagpasabot kini nga sa Cebu pa lang daan gisundan na ang sakyanan ni Archibald. Maisip nga professional shooter ang gunman tungod sa kamaayo sa pagtira ni ini samtang luwan sa usa ka pickup nga misikit sa nagdagan nga SUV nga gisakyan nila ni Archibald. Gipahibaw sab sa Special Investigation Task Force nga nakuha sa CCTV footage sa munisipyo sa Dalaguete ang tulo ka sakyanan nga gigamit sa krimen. Nangayo na sila og laing CCTV footage gikan sa uban pang mga munisipyo sa Southern Cebu aron ikomparar ang mga kuha. Dili na makita ang kuan. Dili makita ang plate number.
So among gipaabot nga makuha basin na sa ubang mga establishment or sa ubang mga lungsod makita dito ang plate number sa masakyanan sa Dapitan Corona PDLTO sa kuan sa Highway Patrol. Gawa sa CCTV, gipaubos-sabog inventory ang tanang mga sakyanan nga gisakay og barge gikan sa Negros Oriental ug Subo aron masayran kun usa ba niini ang mga sakyanan nga gigamit sa mga suspitsado. Andrea Patenya, News 5. Gisubay na karon sa Land Transportation Office ang mga nanag-iya sa mga sakyanan nga mao gigamit sa mga ni-ambush ni Attorney Noel Archibal, Chinky Bargio, Suginlimi. Human sa pagpamanhig kang Attorney Noel Archibal ug sa duha ka mga kauban niini ni adtong Martes sa hapon, nakadawat dayon ang buhatan sa LTO 7 ug request aron ipasubay ang plate number sa duha ka mga sakyanan nga gigamit sa pag-ambush. Ang maong request gi-forward ngadto sa Management Information Division sa LTO Central Office kinsa mo'y naghupot sa tanang plate number sa tanang klase sa sakyanan sa tibuok nasod. Of course, no. Kung gigamit sila ang plate, eh, ang plata na ilang gigamit, ma-identify na to. Okay. No, kung manalo daw sa police, nga mawag yun ang plaka, ha? Then they can go to the owner sa plaka. Asam na yung plaka. Ano na makita? Police work. Dugang sa LTO, nga bisan og last 3 digits ra ang nakuha sa witness, posible matud pa nga mailhan gihapon ang tag-iya ini sama sa nahitabo sa kaso ni Ella Joy Pique. Tanan na, listo na nga, mantay hiwa mantay, siguro ay sakinanta nga incident nga wag yung ma-restore ba, na-restore gina siya. Most likely along the records na muna gina siya, it's just a matter of identification. Whether gi-delete to yung plaka, naamang description. Anda mo tabang ang LTO sa investigasyon sa kapulisan, paghatag og katinawan sa maong insidente. Jinky Bargio, News 5. Pamilya ni Attorney Noel Archibal gingong nakadawat og impormasyon nga posibleng makatabang sa pagsulbad sa iyang kamatayon. Wa sab nila isalikway ang posibilidad nga mudangop sila sa laing ahensya aron makabot ang hustisya. Leslie Caminado Vistil, Suginlimi. Matod sa usa sa mga igsu ni Attorney Noel Archibal nga may padayag ang mga kahigalaan ini nga aduna sila'y nakita ang mga sirkumstansya sa pagbanigpatay sa abogado ug sa kaubanan ini. Mao nga lingkuran sa pamilya ug sa mga higalang abogado ang maong kalambuan. Murag matanaw na to nga kana na ang kay ang pag execute yun sa kinini ang krimen, mura og kana na ang tanaw nimo nga kana na ang kuan yun, well trained siya. So, wa kinsa may naghatag anak nga mga training nga kanang murag maingon nato nga kuan kundi sa diri sa side sa government, no, mga atong mga kinini ang mga sundalo, mga pulis. Di pa sabot sab niini nga wa sila'y gakusahang tao o ahensya apan aduna sila himuong lakang samtang nagpaabot sa resulta sa gihimong imbestigasyon sa kapulisan. But we are not accusing anything anybody karon. So amo lang gipaabot sa duna nga ato dili lang sad namo i-subra kayo nga murag i-pressured nato ang atong mga kapulisan kay basig mo come up niya hinuon ta og kana na ang sayop nga kana na ang kuano. So we give them time to evaluate everything, mga ebidensya nga naa karon, mga for sure na namay ni kana na ang siguro ni surface nga mga kinini ang mga witness. Wasab nila gisalikway ang posibilidad nga mangayo og tabang sa laing ahensya kalabot sa imbestigasyon sa kamatayon silang igsuon. Lakit silang plano nga maprotektahan ang mga saksi sa maong hitabo. So we will evaluate everything niya na asad tayo laing nga mga kanang source of information aside sa kana na ang police authorities nga naghandle ani karon. So natay meeting, so probably mo come up na may og kana na ang amo nga mga plano sa pamilya. Leslie Caminado Vistil, News 5. Deklaro ni NBI 7 Regional Director Antonio Pagatpat nga dilis lang muhimog imbestigasyon sa kamatayon ni Attorney Noel Archibal human gibanhigan uban ang tulaing tuluka kauban. Matud ni Pagatpat nga maguwat lang sila nga adunay mudangup nga tagtungod sa mga biktima sa ambush aron susihon ang maong hitabo. Duha ka adlaw man sa ambush wa pay nadawat ang NBI nga request sa pag-imbestigar sa kaso. Gipasabot sab niini nga likayan sa ilang buhatan ang mag-apil-apil sa imbestigasyon sa kapulisan nga kasamtangang misusi sa maong krimen. O
siya sa kaso nga gihuptan ni Attorney Noel Archival, gisusi sa mga investigador sa posibilidad nga adunay kalambigitan sa pagpatay kaniya. Andrea Patenya, Sugindimi. Gipahibaw sa Special Investigation Task Force nga nagkupot sa kaso sa pagpamanhig sa dalaget ni Atong Martes, nga nag-focus na sila karon sa angulo nga work-related ang motibo sa pagpatay kang Attorney Noel Archival. Ilang gilantaw karon ang usa ka kaso nga gikupta ni Archival, apan nagdumili ang mga investigador sa pagbutiag ni ini, bisan sa pagtugan kung asa nga korte ang kaso. Amo yung nakitaan dito na may mga naging kaso nga among nakitaan nga mugin nagkonsayan. So we concluded that work-related. Mipahimang no ang Criminal Investigation and Detection Group sa tanan, hilabi na kadtong adunay taas nga risgo nga trabaho sama sa mga abogado nga di gyud ibaliwa ang mga death threats nga madawat. This does not only goes to the lawyers, bisan kinsa nga atong mga kaubanan diri sa community, kung na sila madawat, immediately report to the nearest police station or to our office para mas maayod nga mahibawa na tudaan and makahimot ang mga prevention. Matod sa HEPES sa CIDG, dako ug ikatabang ang pulis pinaagi sa paghatag og security escorts sa niadtong adunay hulga sa kinabuhi. Pwede sila mag-request og security escort, ipaagi gapon nato sa process, kay tanawon po nato ang ilang level of threat muna'y ang process na ang Office sa Police Security Protection Group, yung PSPG. Tambag sab nila sa mga abogadong adunay gikuptang high-profile cases nga makigalayon dayon sa CIDG kung mubiyahe alang sa court hearings aron nga ilang maalerto ang mga chief of police sa adtuon nga destinasyon. Gitambagan usab ang publiko nga kung mamatikdan nga gisundan ang gisakyan nga sakyanan, paniguro nga makahunong sa labing duol nga police station o barangay hall. Timani usab dayon ang plate number ug description sa sakyanan ug i-text ngadto sa mga otoridad. Andrea Patenya, News 5.